presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y tayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhawok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigihapon ng inyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nati. Kini gibuhat duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan ang atong magtatampo si Nati. Kini akong problema, bahin ni sa akong ugangang laki, nga mismo ang akong bana, di na paminawon, pero aron yung masabta ng akong sugilanon, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, nasa ilalim, gulong ng pala. Tawa mga diha. Na prangka, ano? At tatay, tayo punto ba ata? Kinsa? Tatay punto? Di naman to. Naglingkod-lingkod naman to das gawas. Wala lagi doon eh. Singkaw Hala? itong kulo. Hala, nila. Balihon naman ang kulo, lain kayo. Hala, nilaag to. Naunsa sa nang amahan ni mo, Douglas. Uy, kapuya sa gyud. Ay, sabtal ng tao na yun. Unsa mo kanibaw, naka-senior citizen naman. Oh, lagi. Pero dili pa man po na siya ingon anak gud kaulyanin ko. May pa man na mutubag og pangutan-on. Oh, lagi, pero hindi mo na malikayan nga, basta minana na. Ay na lang kuno kong nalisa, Douglas B. Kung gusto ka pangita atong amahan ni mo. Kapoy, na kong badlong anak niya. Ay, ingnon nga di mo laag kay manas magdangahi kay ko mo laag yun. Ay, Barbida. Sige, pagkitaon ako. Waya, sige, way ahead, ha? Yupa kaya bumen. Ne, ayun, umin, ba ka na, bayot ka na? Kapoy na imong yayong, ikaw rin makasabot para o ka makaha. Kapoy kay ka! Kapoy ni mo, kidot ka na ko! Hilom di apunsoy. Wa na kay angay manguyab, oy. Unsa biyan kantawhan na ka. Ay, wa man kumudiga sa akong gugmanay mo. Siyang pasumbingay man to. Ay, sa basta, kabaya. basta. Kung muanay ka sa akong tindahan, aron manguyab na ko, ayaw na lang ipadayon punso. Sumbong tanong ka sa imong anak mo, Raimo. Eh, nausa baya kasyang. Ang mahay, jud kasyang magmahay, jud. Oy, wag ko angay mahayan punso. Kay malipayo na ko bansa akong mga anak. Ay, lahi ba nagkalipan sa mga anak siyang kaysa imong hinigugma? Pawa ra gud punso be. Sa mukha ni mo, eh. Di ko makaatiman aning ako mga customer da. Pulid to sa inyo. Ay, siyang. Timan iha, kausara mo abot ang swerte sa tao. O kana, mau ako. Ilangay! Nabayon tanong ka aning santol, muray mo. Eh, ganong maglisod-lisod man ka? Nga kung magkadayon kita, ha? Tanan akong kita, ako gihatag mo. Ikaw maoy akong pahupton. Unsa ba sa kuno akong kuptan be? Nada ka trabaho. Ay, ako diyang pensyon. Naamang ko'y kita sa senior citizen. Kay nga naman punso, ako ha? Naaman sa ko'y kita sa senior citizen.
Kanang imo, way sigurong nahurot na sa imong kuan, swertres. Wa, yung kakasabot siyang. Paminaw. Kay income sa imong pensyon o sa senior citizen. O na ako, naaman sab. Ug ato ng kurambuson. Na, dako na. Malingaw na taan, Bisag ka na adlaw pagkamuantos bingguhan. Sapa niya, oy! Bisag tiguan na ka mag-igat-igat ka malagi hapon. Mura rabag makahimo pa. Try me. Milog di Aponso. In English pa ka diha. Pauli taon dito sa inyo, Ponsoy! Pasag di lang ko, day. Pasag di lang ko. Basta katong akong gingon po. Tininuod yun to. Kaya nahigugma ko ni mo siyang. Ay, mida na aram na ka diha. Ito ulit oy. Isang taon na. Unsay nga? Yapas ka, day! Pauli na dito sa inyo, Ponsoy! Uli na tatay, dali na. Mida, sa iyo mo nila ako'y. Wa, ang gani kay pangmahaw. Dali na. Siyang, mubalik na ko siyang, ha? Sos, dali na tayo, oy. Ay, sos, dali na. Bakal na diya. Kao na. Stoy. Kanalang dahon may gamitin kay para di gamtingog. Sunod ba? Gamitan ng plato ng dahon. Mamina, uy. Sunod ba? Timing. Saan na mo pag-apas na ko, Kanabang magkahuman ako sa kong tuyo dito. Ano, sabi tuyo mo dito? Ngutang ka? Ngutang sa imong kagaral. Usawa ko'y wawar din, Ita tatay, napagsiglaang tayo. Liso, nagbiling kaglakang. Bidaw niya, malakulakaw, biyo ka. Soy, Douglas. Usa parang insulto, Nakita kagikumo ka mulupan ngwet, pako. Ay, sos, ginoo. Kaon na diya taon. Nung ba nung kaon, paway sa bida. Ay, sa paglakaw tayo. Sige, kaon na diya. Unsa na? Di ako. Bida. Sokan nyo na ito. Yung madlungon, ikaw ay kasaban. Mao na diha. Pero sige lang. At least, uli lang gapon. Mauli lagi kay mo magiapas. Paita Huwag matiguang, bida. Di mabadlungon. Unsa di trabaho anang tatay ni Mus Una dong? Guard. Guard? Guardia? Gordya. Pero, potboloy. Wala football man. Bawaan man nga, matuog siya itig duty. Unsay nga? Ay, nasakpan day siya doon nga natug. Wag yun masakpihin noon. Oh, wa man ka, niya taktakon di ay. Masa may kibasihan nilang ebidensya. Siya mismo. Nga naman. Kuhan mo ko dahil, duty niya panggabi manggod. Unya, gidool siya siyang manager. Kaya di habang matugi ang manager, kaya nagbertay man. Unya? Gidool siya manager, gitagaan siya kape. Mautaw ka, football siya. Grabe ha. Sa kape, giputbol? Giagdam ko siya sa manager nga mga pe. Unya, miingon, hinoon siya siyang manager. Sir, di lang ko sir, kaya di ko makatog. Pumuts ito'y anang istorya. Uy. Katawan na dahil, dili. Ingon ni manager, adi ay, matuhog yun niya ka. Pagkaugma, football. Hala ka, Kidward. Kini akong ugangan, may pagkagwat sinanggo gyud siya sa Batanon pa kuno siya. Unya, may pagka-chicksboy pagyud. Unya to? Hello, Siyang. Morning. Uy, pagkakidot, kasayo good ni mo, Loy. Mas mayo ng buntag sa iyo siya nga makita ko ikaw. Para nindot akong kabuntagon ba? Ayan. Kasayo sa malas. Siyang, ayoko na nga di malas na yung mong gikatubang karon kay sultihan di ka siyang. Ako mo nagdani mong swerte. Swerte sa imong mata. Uy. Masurti lang nig mo bayad at kasi mong utang, Luloy. Kapag nibatag ang senyor. Ay, samuka ninyo ay. Nagparehas malamog sponso. Kaya may punso. Mo ba na siya akong karibal, ha? Siya akong karibal? Siya ba akong karibal? Paghilom ay, paghilom. Nanguya ba na ni mo siyang? Oo, nanguyap nga naman. Ha? Hindi ko karibal, ha? Ingnan na siya siyang panahon pa siya sa pag-atras. May panahon pa siya pag-atras nga manguya din mo. Kay kundi na... Nga naman. Tigbakay ni, tigbakay. Ay. Mula giniglam mo. Silog da ay kahimo pagkakaloy. Nga, mapandol ka naman ng ganig luwa. Bukan niya.
Huwag niya akong subukin. Kay magkasubukan yun. Lam di aloy, oy. Be. Kaahak be ninyo, ani mo mag-standby, ani akong tindahan. Balhin mo dito, ay. Ito ay tindahan ng salon, ay. Ako mo dito ila salon. Isang ay kung itukmo na ng tao nga huwag ipitik sa akong kasing-kasing. Kanang tao nga wanay ngipon. Bado ay manaway be siya. Murarabag kompleto pagkagngipon. Tinood gamay lang niya akong ngipon siyang. Pero magapaag ni, mura kagipa ako kalimango. Try ba? Bado ay, Try natin. hambog be ni Muloy. Magliso na magani kag-usap, mamon. Try na. Suway siyang. Suway, baya ni mo Isa no. nagadog din eh. Mau na sponsor, mau na? Ha? Ha? Mau na sponsor? Kana siya? Oh, kanang nagkuha na. Hello, morning. Misamot ang kadimalas na ko. Abot doon ning duha, nag-abot ang duha. Ay, kumustahan ni Pai? Pai? Siya ni Pai? Mahugil ang aplat. Kisagingin mo ni Pai, ha? Iyo sa kinsa ni siya siyang Ang iyang Prince Charming. unsay Prince Charming. Kasabot mo sa Charming, ha? Okay ba ko sa nang mananapa, we? Ikaw kitsa man ka, ha? Ako ngayang may one and only love. Ay. Huwag magsinumbagay mo no, ayaw din ha. Ato mo slayo. Lakaw, dito mo layo. Usa, magisumbagay ka na. Hatlokon man ta. Ayaw lagi mo din, he. Dong, Douglas! Oh, Dong! dahil nga no, dahil. Pagdali, apasa sa tatay ni mo punso, tapos tindahan ni ng dinsyang. Ay, salbi dahil. Uli na to. Paso ni mo. Di niya punto. Ay, agpasa to, kinakakitag sumbagay! Sabi no ang tiguang na to, tatay. Sukol ba tao sumbagay to? Tiguang mo sa liyang kontra. Ingos Lilia. Oh, saan sila sumbagay? Dito lagi sa tindahan ni dinsyang, lagi! Ada saya do ko yung doha. Paso na to. Sultihan siguro. Ako ang hari ganyanto sa mong class, ha? Sa mong room. Tanan ako mga classmate, kurog na ko. Sus, kung hinambugyan na, wa mangani ko bang hambog ka ni Adto nga, hantod ang mga maestro ang principal, kurog na ko. Kana mo'y butbut. Butbut ka na mo'y klarong pag-istorya, ha? Butbut, ha? Butbut, ha? Usa man. Sugdan ka di? Oh, sugdan so. Bebe, une! Ikaw maaway una. Sige, une. Aro makaila kag kinsa si Punso. Batang 46. Ako na size. Kanari batang 46, ha? Naam gani batang 45, 46 sabay waha. Kadaghan maghambog. Unhe ko! Unhe do kaya. Oh, sige, ikaw mo una. Unhe, bebe. Unhe na yun. Rugaya ba yan? Lihok na yun. Sige na, dugaya ninyo. Dugaya ninyo magsumbagay. Sige na. Basta mauna lang to, ha? Kurban na kayo ninyo. Basta mauna lang ganin, Paksit man yun, ba? Uy, kasi una. Unhe ko, bapiti siya kagi. Unaman. Unhe lagi ko. Bida, wa pa'y lalaki nga nakigribal na ko. May daog sa mong kumbati, wa pa'y mahita mo. Kurang tingali na. Saman. Unhe na ko dugaya. Daghan mo siya. Dangayo tay. Idasigon he. Dugan mo. Unsa moy. Douglas. Badlong dire. Douglas Long. Nida. Udah ka ninyo. Akoan, kining ako ba? Unsa yung imo? Ha? Naunsa man ang imo? Moli sa to tay, moli. Mintan sa pa ko musuko ha. Pauli. Wagi post. Ay, pamawa mo. Bida. Unsa man tao, ibis inyo badlungol kay purot ni mga tiguang. Inyo abibahan. Unsa man mo. Ay, pasagdahil lang sila do kay mga audience man na sila. Naabog ng mga audience participate. Kaya ilan ba ang suko ko ha? Alibwag yung rutang tanaron. Dali na, bawalin ha? Sige na, tay. Kay kamurag gikitan-os mga tao din eh. Dakpon mo ron kay alarming scandal man ang inyong gibuhat. Nanatay! Ay, paminaw, swerte ka do, swerte ka. Kaya may abot ang ako mga anak. Wa pa ganay, pakset ka ba doon?
Bang muduan, bang muduan. Hoy! Dali na, day! Iyab-iyab ko rin yung yuta ron! Dali na! Sorry. Pasilang madlunguna gid taon, bisag guwang na, ngita pag isukmagay, nagparehas na gid silang duha. Unya, Hinaya na do, maguba ng pultahan na to. Kupay ko rin may gulis kumor na ko ron. Hello, Magulia Douglas. Oy, usagot tayo saan ang pultahan, maguba taon. Ay, bida din ba ningo naman ko ni mo, tayo di ka musigig lakaw, pero karon bida, sa iyo kay kasta na lilag! Bida! Wa mong kumulaag do. Namisita raman ko. Bisita! Kabutang ba ron? Bisita ka! Oo, no. ayaw na taon pabadlong namo tay. Uy, kay kapoy nakaayo. Oh! Nagpabadlong na ako. Unsa na nimong gihimo di ay? Nagtuo kang iganahan mi ani tay? Wa na problema. Say may problema tay. Kung gihasulan mo na ko, sige. Mubiya ko ganti. Bulayas ko. Layas? Wa naman ka mo magmahal na ako. Sige. Karon pambiya ko din Bahala, nag-asa ko pa yun. Wa na mo'y labot na ako. Ako na lang isipon nga ang inyong... Usa! Inyong kiningitalikdan. Abi kay tiguang naman. Sige. Magbuwag-buwag ta. Sugod karon. Ayaw na ko ninyong pangitaapa. Mabuhi na kong ako. Tay punso. Tay uslop! Pinamog kumidya ratong iya, binuang lang pero nilayas magistatay di ay uy. Karon mo na among problema ron kay among gipangita, kaadlawon magud siya ni Biya pero among giatkan dito sa tindahan lang din siyang, wa man siya mo pakita sa didto. Nabalaka naging maayo kung unsa na nahitabo niya. Unsaon ni namo, unsa man og kamo ang pasultihon. Nati. Salamat sa mga kapwa. Thank you sa tanan, Lord. Good morning. May buntag ba? May buntag ka, Tipres. May morning. Sa tanan nga namati na ito. Good morning na ito, tanan. Dong, Dro. Hoy, good morning. Good morning sa Asaban. Atong ibalik tong bugo sa kwadong bugo sa Fernando. Bugo. Kaya pasalidahon kuno ta dito Britisyo. Diyan? Atong binanggang barangay Captain Amay Sibyal ug labi ni siyang bana nga si Pedro Sibyal sa ngayon ako. Di ba? Pedro Sibyal, ha? Good morning, Sibyal. Ria Kap. Imuhang sangay sad si Pedro Sibyal. Good morning, Ria Kap Sibyal. Nya, sa tanan nga namati. Atin dyan! Yes, Kuya Alan, mga mama, thank you kayo sa inyong pagpalit sa atuang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata nag-ato nila sa eskwelahan. Unya para sa mga dagko ha, palit mo sa Don Pepe Dark Chocolate. Unya ugom-ugom mo ninyo ang Diamoniema o BM Special. Unya para sa mga wailingaw, Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Lami kay na mga bata, ha? Mga bata, kung padunon mo sa eskwelahan, kinaluminom mo Don Pepe Tablia o Don Pepe Dark Chocolate, lami kay na mga bata. Ganahan galing mo isong gabay, kanang dark chocolate. Maganda pang buno ni Ma'am Leonida taon sa iyahang mga budbud taon dito sa Indang. Mao na iyahang ilambo dito, lami kayo niya, pero buyag lang. Nya kita mga dagko, ang atong pagtrabaho, ang atong imnon, maugyod ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang SED. Panyawan Coffee Mix. Mao na the best kay natong imnon mga dagko ha. Inom tag SED Panyawan Coffee Mix kay para kondisyon kay ta sa atong pagtrabaho. Yan indot kay atong panglawasan na kay panington ta mahumad yun ang atong gibuhaton matag adlaw. Di ka magduka sa ato ang SED Panyawan Coffee Mix nga kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Sinday nati, Ate Pres. Sinday nati. Si Tungkol Nati. lagyo din yung amahan ba nga. Akuan ka nang yabagan niyang amahan, Ate Pres. Niya, matigo pa man sa taon, mahigugma niyang amahan taon. Mao na nga, masuloy-suroy taon dito sa ilang, sa ilang, dito, sa pangato, siyang man siguro to. O nga, ilang nang din siyang, marag-ana siguro to. O to nga, dito, sari-sari din siya, dito, niya, apason sila, antod nga, nag-abot sila atong iyang karibal, happy itong supagay, gibadlong siya lang anak, ato dito, pag-adto dito, Ate Pres, ay sus, ningon, pag-abot sa bahay, di na mo ganahan ako, mulayas ko, balit ko, mulayas ko din, abig ko na niyag Douglas, o dili, tinuod, gitinuod, Ate Pres. Nilayas? Di ingas natin, gitinuod man. Yung layas man, wala na yung muli-uli. Kung saan, napasol, baka nila, Ate Pres? Ila na sa taon nung gitaguta pa suri-suri tiguan. Ito, parang ako, Ate Pres, kinala. Aron mali Balik ang kondisyon ba?
Tagaan na lang nagtanang. Sa pag may kuha na na, gamay na lang kay... Pwede dayon nga maka... Kagawasa, kagawasa. Uyab, down siya. Malingaw, malasa din siya. Kauyab na ito, bisay sa Pedro ka, di 6 anyos na yun na iya. Kaya ang Pedro, Di 6 malinaw na anyos siya. yun na iya. Di sa siya man nanguyab og mga 18, di 6 yun na iya. Kaya kanang mas ko na, tamis man kuno ang 16 anyos. Sagbay luwag. Mao ni gitawag og sweet 16 ati pres, no? Dili na sweet kuan ka ng corn. Dili sweet corn. Dili sweet corn. Dili sweet corn 16. Ako para na ko ati pres tagaan lang kay gayon ano Tinuod na. Apason gito nila ati pres pangitaon gito nila. Pangitaon nila, unya pabalik ko niya. Sige tay, kung sa kaganahan, nga surusuri ka, sige, tugutan ka na mo, pero ilang follow-upon. Follow-upon lang. Para di Julian. Ay, Bam! Ikaw, Babing, otsay may basa na to. Pedro, ang yan, 16, kay tamis og sabaw, ingon siya. Kaming mga bayot, mugo ka ni mga bata, nun, ingnon mamigmang lutas. Adiyot sa Basahe. Panultihon 23, verse 22. Pamatia ang imong amahan. Kay kun wala pa siya, wala kaunta matawo. Mauna siya. Karon, ang imong ane isumpay ato ni tiwas ng sumpay para doon ay lamas. Ayaw pagtamaya ang imong inahan inig katigulang na niya. Ako lang gitiwas kay mama or may amahan. Pero lalaki noon iba, pero kana inahan kinahanglan gyud na imong di imong kuno nimong mama oy. Grabe kay. Ang kaning iyang amahan Goliath para nako no. Okay man nga ilang apasapasol ilang badlungon pero dili lang ising kapag sulti aron dili mahiubos. Ay pero nakasingka lang to Atos Douglas. Bam tungod kay nagitapukan sa gut siya sa mga tao gut sila bakit uyang kauban karibal Pero niya. pananglitan og nakasinok pananglitan og nakasinok gay patong tigulang Goliath kanang paminaw ko wangon man gitos mga tao. Adi ay gipakpakan mo gali. Oh, pero ug magkasinong pagkay sila. Okay ra magkasinong kadiyot aron ma-exercise. Saman. Pero agagog mga piang ba? Tauran lang lab siguro ate pres para murang mag-boxing na lang ba. Hindi na nakadaog na labro. Usa ka anak? Oh, saban. Naunag kamatay sa iyang inahan. Manul bang. Ang iyang inahan ba sigan niyag singka. No? Inahan man niya kung yun amahan matutungkol pero mama ora makikinig ka na may sigan niyag singka niya. Ya pang sugo unta mas ginhawa. Wala may istorya. Nasakit siya namatay siya una. Pero di lang ta maghukom. Ang anak. Di lang maghukom. Di lang ta maghukom. Ang ato banga kanang naang kini man kunong inigabot ato dito sa taas. Ingnon man kuno ta nga kanang unsa man ka kanang gitarist ka. Unsa man ka direktor ka, dilim ko no may pangutana, ipangutana ko no to sa Pedro kay maagim ta kan siya may naas gate. Karon. Oh, ingnon ko no ay. Ay sa bukharo na ko ning libro na abimungan. Unsa man imo mga binuhatan? Lodi mo ito kanta na. Mao na unag yung ipangutana bam no. Ikaw Pedro. May bago na siya. Sabot ikakalagot. Pero o sa dog dro. Dili ko ito andanan. Sabot ikakalagot binuhatan. Ano daw eh. Naam ko kompleto mo ka ng CCTV nito sa Pedro. Ikaw mo? Kitar ka oy. Kitar ka pakiton ka sa imong mga binuhatan. Imo sabi pakita. Kapit na imo sabi. Dili ka ba ako sa dinakol dili. Fast forward lang dito, fast forward. Dili pa sawon gito tanan makita kita sa. Ay ko ginagay. Wa ko manghatag og load your petrolyo. Sa prayer man imong ngahan pag guma ka. Maana nan to kanang nango. Ayo lang pud sigig singka kay kami mga tiguan ba dali lagi may mahiubos Goliath. Adi may nanam gina basta may daran ka dali ka may ubos. Sa inyo nga bin sa dadaran. May ubos bitaw dali ra may ubos ang pero kato di sa kabutang nga gipangutana ko wa man ko mahiubos. Ano man? Bambinay to dito. Unsay pangutana to siya. Oh, manguwag pa siya. Di ba tayo? Wala ka tingtalungan noon. Kada ko ay pasultihan.